kamunggay diretso po. Ah! Good morning guys, welcome back to my channel. So guys, karon nga video guys, kay nagkuanta guys, mag-asikaso ta sa balay guys, kay medyo okay na ta guys. Computer at Tadre ato anak ning itarong ato ang igdaanan. Wow! Good morning guys, good morning. So, let's start. Mangayo sa kuog kamunggay. Tipili! Gay kog kamunggay te. Upat lang kapalwa. Thanks. Mangayo kog kamunggay kay ato ang sabawan, puro kamunggay. Hi Ate Eunice. Diba bago pang mata? Mga ko diri kamunggay guys kay ato ang butangan og sabaw. Bahalag puro kamunggay. Chip, good morning. Mga ko kamunggay diri chip. Ah. Abatang ata diri chip. Nagkuan man dai ka chip nagvideo. Nanguha kong kamunggay guys kay kuan ato butangan og sabaw. Good morning. Nag-uwan ba yan? Nagpasinguan ko guys para lang makakuha ta og kamunggay. Good morning guys. Wow! Salamat sa inyong mga suporta. Wala mga ito kong tangan niya kamunggay raman akong gipangayo di kamunggay na lang sad maabot raman nilang kamunggay. Maabot raman ang kamunggay guys. Kaling kamunggayan kay ito na nga si kasuhon kay wala naman tayo gimo, wala naman kay tayo ubo mga ito kong tangod guys. Yun na lang ko kamunggay raman akong gipangayo. Ayaw mo kalimot sa pag-like o subscribe sa ako ang channel guys. So, nakakuha na ko guys. Nakakuha na ko og kamunggay. So, mag-uta na tag-start. Puro ra kamunggay atong utanon. Chip! Salamat! So, hala naginasara gid siya. Asa to? Tura di ay. So mag-uta na tag-start guys. Para nga mo ang kuan guys, among sudan mo ni among sudan guys. Mga on namin niya. Amo na yung butangan og suka, umuta suka Mga on tali niyo guys. Pero kuan so siya no kanang vitamins. Wow! Kamunggay. Kuan suka. Mga na tanin niyo guys. Kilo kaya nga mong utan. May na lang vitamins. Bahala puro utan. Supi! Di lagi mo pwede lagyan Di mo kaunan. Saw suka. Pwede din na. Nani kasi guys. Wala ko ka-video ganin na nga nagluto ko guys kay. May uwan. Dahil nakiluto ako sa pikas kay. Nakiluto ako sa among silingan. Kaya ubo.
Kaya gasol man dito niya, giubo ko niya, aso kayo ang kahoy. Nami kayo yung kuwan. Nami no? Balag kanira guys, at least na isabaw, then kamunggay. Kuan sad ni kanang unsa na? Vitamins man sa lawas. Ugang. Dahil sa tao eh. Okay kayo. Kaulog ko ang sipin. Ito. Kamunggay. Ito din eh. Namigay kayo sa ikuan sa kuan guys. Kung kaya siguro ka tapin kayo, bata na sa kuan. Katuhan. Lamig gini siya guys, kung napay kuan, kinhason. Kanang animikad ba? Nawala na po yung probinsya. Agay. Sakit sa kong ipon. Kung kanin siya guys, gibutangan ako ni siya og tangad. Og sibuyas bombay. Man, color lagi ni. Ang di mo kulor. Kamunggay gud dapat mo kulor din. Kanon tanig puro kamunggay ning usa kay nagluspad na lang. Ngayon kung kamunggay dito guys, kay siya raman mo na ay kuan dito kanang siya ramay na ay tanong nga kamunggay dir. Kunin na ito dito. Mukha ba ka? Hindi nagkaroon dito? Kaon pa? Putla na sa bawa. Mga niya ang kuwan dito, ang suka. Suka ni sa kuwan sa lubi. Putla na sa bawa. At least nasudlan-sudlan ng tiyan. Nit-nit kay diri mo guys, kay kuwan kayo kanang niob siya ba? Nga naman kalab. Patay. Uy, makurdihan kami! Mga di ayun, sige siya hangad. May patalikod, bitches ko. Ano naman ko? Ha? Ano naman ko? Di man ka pwede ani. Mahurot gud niya yung kanon guys. Lamig gid siya guys, basta na isuka. Mo niya nga mo ang gibuhat sa una, sa dito pa ko sa probinsya nga mga kuan pa kong edad. Mga 15. Ang 14 ay magpundok-pundok mi dito sa akong amiga kay magluto mi ingunani puro ingunani din sa gula na mo ginamos. Sus pagkalamian naman gid guys. Sa gula na mo ginamos. Mo ginamong buhaton dito kada adlaw, mo nang buhaton dito. Pero wa jud mi man ang bukay. Pero okay ra mong lawas kay napuno man sustansya. Dami siya guys kung napay ginamos, nahang kaayo. Nya, sa gulan pag kulo. Sperting lamia. Putda ang sabaw. Putda. Ang kaning sukay butan na dito. Dayon guys. Oh, di ba? Nahurot niya hasta ang kuan, kamunggay oh, wala ni sud oh. Oh. Purot. Bahala puro kuan. Oh.
Daghang salamat. Hoy, ayo gali-isot. Daghang salamat sa inyong mga suporta guys. O ayaw kalimot sa pag-like ug subscribe sa ako ang channel guys. O God bless sa inyong lahat. O maraming salamat guys. See you on my next vlog. Thanks for watching.